Ano kay bura maglain mo ng pamati. Sa ulam. Sanghong. And manok apritsada. Rice. Uy, bago pa. Wala siya mga badi. Sili din. Kaya burag puno ko nakapaniod to. Gapon na yun, o paniod to. Tapos nanyapon ko gabi, alas 12 na. Sa kadlaw. Karon bura mag-itasi. Kana. Say hi, Sasha. Hi. Yapon. Sili. Thank you, Lord Jesus. Lupa.